Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Nobalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sukatong pa siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino talipay ang ating matagam-taman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na'y kamatayon, Jesus. Tulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit amata. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inaas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalidong nagdusa, panganod, lulog kalipay ang atong matagam-taman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na'y kamatayon, lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matako. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na'y kamatayon, Jesus. Okay, maayong buntag mga kaigsunan ko diha kang Kristo o niana usab kita sa atong live streaming karon. Nagkitain na usab kita dinhi og dugay ng mga panahon na gipang mingaw, gipang nangandoy na mahibalik na gyud ang mass gathering, pero dili pa gyud siguro pamutugot ang atong kahigayunan ug panahon. Pero sige lang kay wa may magapugong sa mga mensahe samtang aduna pay kahigayunan nga makadungog kita. Ug kumusta mo diha? Kamong naa sa mga lagyo nga lugar, kamong tuwa sa kinsa to si Bingbing sa Quebec sa Canada. Kumusta mo diha dito sa Georgia sa USA, si mga Tayag family, si Kokoy ug si Randy. Okay, praise the Lord. Og salamat usab sa atong makigsunan dinhi sa Tagum, atong mga kaubanan dinhi sa mga kasimbahanan. Kumusta kamo? Okay, og mga pamilya nga nakig-uban kanunay nato nitong live streaming.
So nalipay kayo kami nga kamusab nagasunod ni ini tungod kay mao pa kini ang mga butang ug kahigayonan nga kita makasunod gayud sumala sa pagpatalingog ni ining dako kayo nga pagtuman og kabubuton sa atong Dios nga ana sa langit. Nya kanato usab. So dinhi ako magpadayon ako sa mga mensahe nga gi-series nako nitong miaging Domingo, naghisgot ako og grasya. So dinhi akong bersikulo makita nato dinhi sa libro sa Tito chapter 2 verse 11, 12, 13, 14 and 15. Akong basahon nagaingon dinhi, the grace of God brings salvation, has appeared to all men. Verse 12, it teaches us to say no to ungodliness and worldly passion, and to live self-controlled, upright, godly lives in this present age. Verse 13, while we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Verse 14, who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. Then last verse 15, these then are the things you should teach, encourage, rebuke with all authority. Okay. And do not let anyone despise you. So mga kaigsunan, mao kini ang mga mensahe sa ako nang i-review. Adunay 5 ka mga mahinungdanon. Okay. The great message of the grace of God involves 5 significance. Dunay 5 ka mga mahinungdanon nga angay natong masabtan og mahibaluan. Okay, number 1, the grace of God brings salvation. So nagdala kini kaluwasan. Di kaduha, the grace of God teaches us how to live. Okay, sa ikatulo, the grace of God teaches us to look for the return of our great God and Savior Jesus Christ. So mao na ning mga panahon na karon na kining pagbalik sa Ginoo dili na gyud siguro ni makumpiyansahan. So ang ikaapat mo kining giingon sa the grace of God demonstrated in the death of Christ. Okay, sa verse 14. Then last is the grace of God is a message to be proclaimed through preaching, encouraging, and rebuking. So karon magapadayon kita mahitungod ni ining mga butanga. So nitong miaging Domingo gisgutan na nako kini mga butanga na kining grasya sa Dios nagahatod kini og kaluwasan sa tanan. Lahi man ang kaluwasan sa tao kay ang kaluwasan sa tao naghisgot og mga kalibutanong butang sa mapanalitan ang pag-uswag sa pagkinabuhi, pagkadungganon, sikat. So mao na ang gihuna-huna sa tao. Kanang magpuyo nga daghan og kwarta, daghan og hamugaway nga pagatanawon. Maayo panimalay og daghan siyang mga butang og sakyanan. Apan ang grasya sa Dios lahi. Ang grasya sa Dios naghatod kanimo og kaayuhan, kaluwasan, kaluoy gikan sa Ginoo. Okay. Ako sa nga lion dinhi ang akong Biblia sa libro sa Episo. Tungod kay ang libro sa Episo nagatudlo kanato mahitungod sa pagkinabuhi kaniadto. Okay. So balikon nako sa ang grasya. Ang grasya nagakahulugan kini og pabor sa Dios. It is God's favor or kindness of God. So kung hisgutan nato ang mga pabor sa Ginoo ug mga kaayo sa Ginoo, daghana. Dili na siguro nato maihap. Dili na ta mahibalo kung unsa patong mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo kanato. So karong buntaga, hisgutan nato kining hisgutan nako kaganihan na ang grasya sa Dios nagatudlo kanato mahitungod sa pagkinabuhi. Okay. The grace of God teaches us how to live. Okay. So dinhi makita nato dinhi ka kining pagkinabuhi. Unsa ba di ay kining pagkinabuhi? Unsa man di ay kita kaniadto? Okay, dinhi sa Episo. Balikon nako ang libro sa Episo. Ephesians chapter 2. Akong basahon ang verse 1. Nganong tudluan kita sa pagkinabuhi? Mao kini ang grasya sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon dinhi, as for you,
You were dead in your transgressions and sin. So baod ay na nga ang grasya sa Dios magatudlo ka nato kung unsaon nato ang pagkinabuhi ni ining kinabuhi Ingon siya lang kanimo, patay kamo sa inyong mga kalapasan ug sala, transgression and sin. Verse 2. Ug ang bersikulo 2 nagaingon, in which you used to live when you follow the ways of the world, this world, and of the ruler of the kingdom of the air, the spirits who is now at work in those who are disobedient. So kanyad to, maukuno kita kanyad to. Nagakinabuhi, nagapuyo, ngawa nato masayri nga nagasupak kita sa tanang paagi sa Dios. Okay, sa verse 3, all of us, kitang tanan, also live among them at one time. Ingon usab kita kaniadto sa una. Ingon siya gratifying the craving of our sinful nature and following the desire of the unthoughts like the rest. Unsa kuno to? Nagasunod sa tawhanong kailibgon ug unsa pa ang pagkinabuhi nga dili gayud mao. Okay, so dinhi ato ipadayon na pagbasa sa verse 4. But because of His great love for us, tungod sa iyang dako nga gugma niya kanato, nag-ingon siya dinhi, God who is rich in mercy, ingon siya, bahandianon siya sa iyang kaluoy, o ingon siya, made us alive with Christ, nga nagahimo, nga nagabuhi, diha kang Kristo, even when we were dead in transgression, bisan kita mga patay sa atong mga kalapasan, it is by grace. Ingon siya, tungod sa grasya. It is by grace. Ingon siya, tungod sa grasya, naghatod kini kanatog kaluwasan. Ingon siya, it is by grace. You, ingon siya, have been saved. Adunay kaluwasan. So, kung isgutan nato kining kaluwasan, gisulti ko na ni itong miaging Domingo, walay lain si Kristo ra. So, balik ako, padayon kita. Dinhi sa giingon nga ang grasya sa Dios gawas nga nagahatag og kaluwasan, gitudluan pagayod kita unsaon nato ang pagkinabuhi nga insakto. Okay. The grace of God teaches us how to live. Sa verse 12, nagatudlo ka nato unsaon nato ang pagkinabuhi. Okay, so dinhi ang pagkinabuhi kung mo'y atong isgutan, makita nato dinhi na dunay mga pipila ka mga butang nga angayan gid natong sabton. Okay, unsa man kini mga igsuon? Mao kini ang giingon dinhi na nagatudlo man day kini sa pagkinabuhi nato. So makita nato dinhi sa duha ka butang lamang. Okay. Ang libro sa Tito kapitulo 2, 11 ngadto sa 12. Okay. Kining pagkinabuhi, ingon nga kinabuhing Dios non, dili kalibutanon nga pagkinabuhi. So makita nato dinhi Dios nong pagkinabuhi. Ang grasya sa Dios nagahatod o nagatudlo kanato nga magkinabuhi kita nga Dios non nga paagi. So unsa man diay ning atong pagkinabuhi sa una, sa ako nang gibasa kaganiya sa libro sa Episo kapitulo 2, kita kaniadto na naglakaw dili subay sa iyang kabubuton. So sa mausab ni anak kita sa diha nga kita wa pa makakita sa kahayag o sa grasya nga iya ni Kristo, ang atong mga kinabuhi ingon gayud ni anak nga pagkinabuhi dili klaro ug walay pulos nga pagkinabuhi. Gani ang atong pagkinabuhi mura gusto kita nga magmalipayon nga kalibutanong kalipay. Okay. Bisyo ug uban pa. So dili di ay ingon ni ana ang paagi, nagtuo man ta nga kung kita makasulod og lain nga mga simbahan mausab ang atong mga reliyon. Siguro na ay mga ingon ni ana nga mga paagi kay kini baya pod na atong pagtuo diha sa Ginoo, dili baya nato tanan, dili ta mo kumpiyansa nga moingon tanang simbahan na lang pod insakto. So alang nako walay lain insakto kun dili si Kristo ra gayud maoy insakto para kanato. So ingon siya, walay makaadto sa langit kung amahan, kung dili pinaagi ka nako. Nya John chapter 15:5, nagaingon siya, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. So balikon nato kining pagkinabuhi. Ang pagkinabuhi, nagatudlo kini may tungod sa pagka-Dios nun.
Okay, ako usbon sa pagbasa. Nagaingon siya din sa verse 12. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passion. Ingon siya din nagatudlo kini kanato sa pagkinabuhing Dios nun, dili sa kinalibutanon nga paagi. Ug tungod kay nagatudlo man kini, dili gyud kalikayan na ang uban nga nangaanad sa pagkinabuhi sa mga dili Dios nun nga paagi, mahilasan sila. Kay ngano, mauna may naandan nila ang ilang mga karakter, ang ilang mga kinaiya sa mapananglitan sa sinultihan. Okay. Morag yano ra kaayo nga manulti nga morag bugat na kaayo musulti. Okay, sama panalitan niya ng pinulungan nga pagpamalikas. So dili na siya mahimo nga madawat ang atong pagamatarong atubangan sa Ginoo. Kay ang pagamatarong ni ining kinabuhi nag-ingon ang libro sa Isaias, trapo atubangan kini sa Dios. So dili kini mapuslanon. So kining bersikulo 12 nagaingon si Tito din si Pablo nga kang Tito, ingon siya it teaches us to say no to ungodliness and worldly passion. So gilikayan gayon nato di ay nga dili gayud kita mo pahiuyon. Sumala sa giingon sa Roma kapitulo 12 nga dili kita mo pahiuyon sa tanang urog. Okay, so dinhi akong tanawon ang Roma kapitulo 12. Okay, Romans chapter 12. Nagaingon siya din sa verse 2. Nagaingon siya din, do not conform any longer to the pattern of this world. Ayaw kamo pagpahiuyon. So, makita na to din na dili basta-basta di ay kinigiingon pagpahiuyon or fashion ang giingon dito sa Tito. Okay. So, dinhi, makita na to na kanang mga urog, mga style, praise the Lord, ug unsa pa diha na mga morag magkapausab kunuhay sa imong pangunahuna. So ingon ang Biblia, ayaw kamo pagpahiuyon. Do not conform any longer to the pattern of this world. Sing ayaw kamo pagpahiuyon. So mga igsuon, nindot kaayo kung ang usa ka tawo makakataon siya sa pagkinabuhing Dios noon. O kini makaplagan lamang nato diha kang Kristo. So nag-ingon ang Matthew chapter 7 verse 21 na dili tanan magasampit sa ngalan sa Ginoo makaadto sa iyang hingarian. Ingon siya, not everyone will says to me, Lord, Lord, will enter into his kingdom. So mga igsoon, ingon gayud ni ana mga igsoon, importante gyud na makasabot kita. Kining Dios nung pagkinabuhi, dili gayud kini maingon nga kalibutanong pagkinabuhi. Okay. So kung tan-aw nato kini, daghang mga butang nga angayan gyud natong malikayan. Sama pananglitan. Kung ikaw magtutuo na karon diha kang Kristo, believer, praise the Lord. Hisgutan gayud dinhi ang giingon nga dili gayud kita magpahiuyon. Nga mao kani giingon fashion. Okay. So dinhi sa ikaduhang Korinto 6, makita nato dinhi sa ikaduhang Korinto 6, bersikulo 17. Okay, tan-awon sa nako kadali ha. Ikaduhang Korinto 6. Okay. Ikaduhang Korinto 6. Okay. Ikaduhang Korinto 6:17. Unsay gisgutan dinhi? Nag-ingon siya dinhi, therefore come out from them and be separate. Okay. Usay put pasabot niya ng them diha. Therefore, come out from them. Ang buti pasabot diha nga kining kalibutana, ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutana. Okay. So makita nato na dili kita angayan nga makiguban-uban, makigugoy-hugoy, gusto ta nga musikat. Okay. So dili diha na mao ang paagi nga giingon sa Ginoo kanato. Verse 18. Ingon siya, ingon siya dinhi, therefore come out from them and be separate. Touch no unclean thing, and I will receive you. Verse 18, I will be a father to you, and you will be my sons and daughter, says the Lord Almighty.
So ingon di ay ni anak mga igsuon, na kinahanglan di ay ingon nga kung kita magtutuo na diha kang Kristo, dili na kita makighugoy-hugoy pa. Dili na kita mangandoy pa nga muambit pa sa mga kalibutanong kalipay, kalibutanong paagi. So mao ni ang giingon sa ikaduhang Korinto, panggula kamo gikan kanila. Kay ngano man unsa man day mahitabo nimo, dili gusto ang Dios nga magkinabuhi ka kay walay mga magtotoo nga gikaymutan sa Ginoo nga nagkinalibutanon ang ilang pagpangalagad. Praise the Lord, hallelujah. Okay, so makita nato dinhi nga kung kalibutanon ang isgutan. Praise the Lord. Okay, so bantayanan ang atong panahon karon. Gani ang giingon nga mga awit diha, espirituhanong awit. Praise the Lord. Dili sama sa una nga muawit kita og mga awit nga dili mga espiritu ng awit. So mao nay atong sabto na dili kita magkinabuhi sama sa pagkinabuhi ingon nga kalibutanon. Okay, dinhi sa Santiago 4:4. Unsa giingon dinhi? Ingon siya, you adulterous people. Kamong mga mananapaw, ingon siya, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Unsa kuno to? Wala ba kamo mahibalo nga ang pagpakigsuod o ang pagpakigigalas sa kalibutan, ingon siya, kaaway sa Dios. Ako ipadayon ang pagbasa. Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Okay. So klaro kaayo no na kining pulong sa Ginoo, kining grasya sa Dios, nagatudlo ka nato unsaon ang pagkinabuhing Dios noon. So kung gusto kita nga magkinabuhing Dios noon sa Biblia, dinhi sa Biblia, basa kita sa Biblia kay makita nato diha ang tanang mga paagi nga gidili sa Ginoo alang kanato aron dili kita mahimo nga salawayon atubangan niya. So dili lang kay kana no. So dinhi sa laing bahin kanang giingon na sa 1 Juan 2:15. Okay, dili lang kay kita dili magmakigkauban sa mga pagpakigugoy-hugoy kundi likayan usab nato ang tanang mga paagi of urog ni ining kinabuhi. Okay, ang mga giingon the evil desire, kailibgon, pangandoy, gani ang 1 Juan 2:15. Atong tan-awon ang 1 Juan 2:15 ingon siya, ayaw ninyo paghigugmaa ang mga butang. Praise the Lord, hallelujah. So dinhi mo ni giingon nga nagtudlo siya kanato sa pagkinabuhing Dios noon. It teaches us how to live in a godly lives. So dinhi sa 1 John chapter 2, nagayon siya dinhi sa 15. Do not love the world. Ayaw kamo paghigugma sa kalibutan. Ayaw ninyo higugma, ayaw kawidi ang kalibutan. Sa ako nang giingon gani si Solomon nagmahay siya tungod sa iyang mga pangandoy, tungod sa iyang mga pagkugi. Noon dili man kumingon nakasala ang taong kugihan. Tungod sa iyang pangandoy nga wa nagyureserba ang Ginoo siguro sa unang panahon niya. So nahurot og nakita gayod na unsa ba di ang paningkamot ni Solomon. Niuswag yun siya. Og sa diyang niuswag siya nagmahay siya sa tanan nga mga paninguha o paningkamot. Inay didto siya maninguha, inay didto siya maningkamot diha tubangan sa Dios. Didto siya naningkamot sa iyang kaugmaon uban sa iyang mga kapuyo-puyo. Og tinuod man niuswag og niasinso gayud siya. Apan unsay sulti sa Ecclesiastes, nagmahay siya. Gikaligot-gutan niya ang mga butang nga iyang naangkon ug ang kawili ingon siya basi kinsa kaha ang iyang kabinlan, masaligan ba nga tao o dili baka siya kasaligan. Okay, dinhi sa Ecclesiastes ako ning i-review makadiyot sa Ecclesiastes chapter 2. Igura ingon gani si agor nga igurang mabuhi makakaon dili pa sobraan kay basin makalimot unya sa Ginoo, dili pud kuno pagkabuson kay basin makasala siya diya sa Ginoo. So mao ni ang giingon sa Ecclesiastes chapter 2. Okay. So dinhi makita nato dinhi ang giingon dinhi ni Solomon. Ingon siya, I hate life sa verse 17 because the work that is done under the sun was grievous to me. Ang mga buhat kuno sa iyang mga paningkamot, ingon siya nahimo nga nabugatan siya. Tinuod man gyud na kay kung karon panahon na daghan kag butang,
daghan kag bantayanan. Gamay kag butang, gamay kag bantayan. Wala kay butang, wa na gyud kay bantayan. Daghan kag kwarta, daghang problema. Gamay ang kwarta, gamay ang problema. Ug wala gyud kwarta na, wala na gyud kay problema. Tinuod na ba? Kay dili lang usang akong nadunggan na dunay mga testimonyo sa unang mga panahon nga maayo pa kuno sa pobre pa siya kay makalakaw ug makagawas-gawas siya nga mag-inusara. Pero sa dihang nadato siya na kwartahan siya, mahadlok na siya mogawas kay basin patyon siya. Tama gyud ang Biblia ingon ayaw paghigugmaa ang mga butang sa kalibutan. Ingon siya ang kailibgon, ingon siya kung usman pagbasa dinhi ingon siya, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ingon siya, kung siya nahigugma man sa kalibutan, ingon siya, ang gugma sa amahan, wala na diha kaniya. Ingon siya, for everything in the world, kaya tanan mga butaning kalibutan na, ang mga pangibog sa unod, the sinful nature, ingon siya, the craving of the sinful man, the lust of his eyes, and the boasting of what he has, and thus comes from the world. Ingon siya, gikan sa kalibutan. Ingon siya, kundili gikan sa dili gikan sa amahan, kundili gikan sa kalibutan. Verse 17, the world and its desire pass away, but the man who does the will of God will live forever. Mabuhi siya sa walay katapusan. Sumaw na mga igsoon ang atong makit-an diha. Ngano nga ang grasya sa Dios dili lang naghatod og kaluwasan, kundi nagahatod og nagatudlo pagid kanato unsaon ang pagkinabuhi nga Dios nun. O gani nagatudlo pa siya dinhi, praise the Lord. O dili lang kuno sa paghigugmas kalibutan nga gitudloan kita niya nga ayaw higugma dinhi sa 1 Peter chapter 1. Atong tan-awon sa makadiot, 1 Peter chapter 1. Okay. 1 Pedro 1 versikulo 14. Ang verse 14, as obedient. Okay. 1 Peter chapter 1, okay, verse 14, as obedient children, ingon siya, ingon nga mga matinud-anon, mga anak, ingon siya, do not conform to the evil desire you had when you live in ignorance. Ingon siya kaniadto, nagkinabuhi gayud kita nga wala gayud kita hanaw. So sa ingon nga kita mga matinud-anon ug masinugtanon ug mga anak sa Dios. Ingon siya ayaw gayud kamo pag lambigit. Okay, lambigit ni ining mga pangandoy nga kalibutanon kay kining pangandoy nga kalibutanon nag-ingon ang Biblia dautan. Okay. Ingon siya evil desire you had when you live in ignorance. Kita kaniadto ingon kita nga nagkinabuhi ni ana wala gyud tay kasayuran, mga ignorante kaayo kita. Praise the Lord. So daghan pang mga butang nga gitudlo kanato. Ingon nga kita makapuyo, ingon nga mga Dios nun nga mga katawhan sa Dios. Okay, dili lang kita ingon nga magkinabuhi nga dili kita mo apil ni anang mga urog, mga bisyo uban pa, kundi ang tanang mga style. Okay, paagi. Sa Ephesians chapter 2 verse 2, paagi. Okay. Dinhi sa Ephesians ako sa tanawon ha. Ephesians chapter 2. Praise the Lord. Nagaingon siya dinhi sa chapter 2 verse 2. Okay, verse 2, in which you used to live when you followed the ways of this world. Kaniadto. Ingon kita kaniadto. Ang atong pagkinabuhi dili gyud mao. Ancient of the ruler of the kingdom of the air. Okay. The spirit who is now at work. Ingon sa dunay ging harian nga niya karon ibabaw niining kahangina nga nagalihok. Mao nga kita dunay kagawasan. Amin ba? May mga kagawasan na kita. So ingon sa dinhi nagalihok now at work in those who are disobedience. So nagalihok kini. Ingon nga mga tao nga wala magmatinud-anon. Unsaon man pagka matinud-anon niya nga wala man siya magkinabuhi, wala man siya masayod sa pulong sa Ginoo. So ingon ni ana mga igsuon,
So gawas pa ni ana, dili lang kay kana. Daghan kaayo karon nga mga tao nga sa ilang pangandoy magpuyo sila nga igo na kaayo nila nga makwartahan sila. Igo na nila na naa sila daghang mga salapi o butang kay dili na sila inunta nga dili na sila may apil sa kalisdanan. Dili na mao mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo nagatudlo kanato na dili kita magasunod niining sayop nga security, full security of the world. Okay. So kung nagtuutan na daghan tagbugas nga nagtindog sa atong kusina, muarag malipayon ta. Apan inig kahurot na niya ng sulod sa sako, mga tumba na ng sako, mag-uol na ta. Okay, kung naatay daghang kwarta, hala, pangitag kwarta kay, kung naakay daghang kwarta, muarag, doon na ka na ikasiguruhan. No, that sayop ka na. That is wrong. Okay, praise the Lord. Dili na siya mao. So, ang pulong sa Ginoo, nagatudlo ka nato na dili kita magsunod ni anang sayop. Okay. Not to follow the full security of this world. Okay, sama niya itong batanon. Unsa itong batanon? Ablihan usa nako ang libro sa Marcos. Okay, sumalisod kaayo. Kining tawhana, nagasunod kini siya sa giingon full security. So kasagaran, ingon niya na ang tao, involve ang tao. Full security. So din sa Romans chapter 10, tan-aw na to ha. Ingon siya din sa Romans, sa Mark chapter 10, ingon siya din pagkalisod, ingon siya how hard. Verse 23. Jesus looked around and said to his disciples, how hard it is for the rich to enter the kingdom of God. Ngano man nga lisod man ang pagsulod sa mga adunahan. Hinoon dili tanang adunahan ha, kay daghan gihapon nga adunahan karon nga naablihan sila sa grasya. Adunahan pa sila, nagrasyahan pa sa kaluwasan, nagkinabuhi pa gyud sila sa tinuod nga pagkinabuhi nga Dios noon. So dili tanang adunahan ha, pero daghang mga adunahan karon nga subo lang ingnon lisod gayud sila makasulod sa gingharian. Wala magpasabot nga ang Dios dili gusto sa mga tao nga dili but pasabot na ang Dios gusto nga magpuyo ka sa kalisod. Gusto sa Dios nga magpuyo ka nga hamugaway. Okay. Kanang kung aduna kay imo, gipanalanginan ka sa Ginoo sa salapi o sa mga butang o uban pa, kinahanglan makamao ka nga mudumala niya ng mga butanga. Mo nang giingon nga siya nga kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab siya sa dagkong mga butang. Kay doon na may uban nga nagsigil tigom, tigom, ang uban niya mga silingan, wag siya makauna-una niya na. Praise the Lord. So akong basahon pagbalik din ang verse 23. Jesus looked around and said to his disciples, how hard it is for the rich to enter the kingdom of God. Nganong lisod man? Okay, akong sugdon sa pagbasa kini. Sugdon ako sa pagbasa kini. Dini sa verse 17, dihay tao nga batan-on nga dato nga nakigtagbo o nakikita sa Ginoo. Siguro kining giingon rich young man, nakadungog na ni siya mahitungod kang Kristo. So sa dihang nagtagbo sila, miduol siya. Og iyang giingnan ang Ginoo. Good teacher, he asked. Mayo magtutudlo. What must I do to inherit eternal life? So nakapangutana siya. Kung sabay buhaton nako, nga maangko nako ang kinabuhing walay katapusan. Nangutana na siya. So nagpasabot na nakadungog na di ay siya ni inigiyon everlasting life, eternal life, nakadungog na siya. Sa panahon pa ni Ginoong Hesukristo, diha na siya nakadungog na siya nini mga butanga. Apan sa diyang niabot ang panahon nga miduol siya, gipangutana gayud siya unsa iyang buhaton. Verse 18. Gitubag siya ni Ginoong Hesus, why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone.
Okay, iyon siya walay laing Dios, walay laing maayo gawas lang sa Dios. So kanang gipangutana man kini ni Kristo tungod kay naa pa man siya sa tao. Naa siya sa tao niining panahon na. Verse 19, you know the commandments. Nahibalo ka ba sa kasuguan? Ingon ang Ginoo, do not murder, do not commit adultery, do not steal, do not give false testimony, do not defraud. Okay. Honor your father and mother. Mo to'y pakita sa Ginoo kaniya, nakadungog ka ba ni ining mga butanga? Mahitungod sa mga butanga angayan gyud nimong buhaton nga ipabuhat sa Dios kanimo. Mitubag siya sa verse 20, ingon siya, teacher, he declared, all this I have kept since I was a boy. Ingon siya, nataw ko, namataan ko na ni daan kining mga butanga. Nahibalo na ko ni ani. Verse 21, Jesus looked at him and loved him. But pasabot ni naluoy ang Ginoo kaniya. Kung siya gikaluyan, naluoy siya sa mga tao nga walay alamag. Praise the Lord. Kining batanong dato, bisan tuod og nagsimbahan siya, uban kaniadto siya ang ginikanan, apan wala gihapon siya alamag. Naluoy ang Ginoo, mga igsuon ko diha kang Kristo, ang Dios naluoy paghihapon hangtod karon sa mga tao nga nagsiging simba apan walay mga alamag. Ug miingon si Jesus sa pag-ingon, one thing you lack. Usa na lang kabutang ang imong kulang, he said. Okay. Naminaw gayud ang batanon ug unsang butanga ang nakulang. Ingon na Ginoo, go. Sell everything you have. Okay. Lakaw. Ibaligya ang tanang mga butanga naa kanimo and give to the poor. Okay. So, sabot pasabot ni ini, ang nakulang di ay ni ining taong dato. Praise the Lord. Batanong dato. Dili siya manggihatagon. Ang iya dihan na sige lang siya tigom para ra sa iyang sarili. Wala siya bagbati nga maluoy sa uban. Dili siya makaako siya nga magsuduong ngadto mga tao nga naglisod na gyud kaayo. Ang iyang gihuna-huna, ang iyang kaugalingon. Busa niingon si Jesus, go, sell everything you have, and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then, come, follow me. Praise the Lord, hallelujah. Unsay nahitabo mga igsuon, nadaot ug nasubo ang tao. Verse 22, ang rich young man, nagsubo siya. At this, the man's face fell. He went away sad. Mingtalikod siya. Og milakaw og iyang gibiyaan ang Ginoo. Nganuman, because he had great wealth. Ang iyang kasing-kasing tuwa sa iyang bahandi. Mao nang giingon sa Biblia sa Ebanghelyo, for where your treasure is, kung asa kuno ang imong bahandi, there will be your heart also. Na didto ang imong kasing-kasing. So mga igsuon, maklaro nato dinhi nga ang kasing-kasing ni the rich young man naagyod sa iyang bahandi. Dili niya kayang madawat ang giingon sa Ginoo na biyae, ibaligya, ipanghatag ang tanang halin. Gisayangan siya. So unsa nahitabo, si Jesus mitan-aw og miingon sa iyang mga tinunan, lisod maluwas ang dato. Lisod sila makasulod sa gingharian sa Dios. How hard it is for the rich to enter the kingdom of God. Lisod. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. So, kung gusto kamong mga dato makabaton og kaluwasan, okay, tan-awon na nato dinhi ang 1 Timothy. Okay, unsay giingon dinhi? Chapter 6. Verse 17. Okay, kamong mga adunahan karon, no, ni wala na gyud ni tapis-tapis, no, prangkahay na lang gyud ta. Sultihan ko kamo nga ang tanang paningkamot ug paninguha dungog ug kasikatan dili gyud na madala.
Kay ang tao matapos ra ibilin ra gyud nato tanan. Bisan pa kung daghang kag sakyanan, kung mamatay ka, mamatay ang tao. Muuban sa lubnganan apan dili na muuban sa lubong, muuli ra na sa ilaha. Wala gyud kay madala. So dinhi unsay giingon dinhi sa Biblia, o kamong mga adunahan nga nakadungog karon. Akong iklaro diha kaninyo. Nag-ingon ang 1 Timothy chapter 6 verse 17. Usbon ko sa paghinay, 1 Timoteo kapitulo 6 versikulo 17. Nag-ingon siya dinhi, sugua ang mga dato, command those who are rich in this present world. Kining mga dato karon niining kinabuhia, do not be arrogant. Dili gid kamo magpalabi-labi, mo nigiingon, do not be arrogant. Pag maluluyon kamo, ingon siya, nor to put their hope in wealth. Ayaw ibutang inyong mga paglaom sa inyong mga bahandi, which is so uncertain, but to put their hope in God. Kung sa kuno to, ayaw kung ibutang inyong mga paglaom diya sa bahandi na kinidili klaro, kundi ibutang ang inyong paglaom diha sa Ginoo. Diha kita sa Ginoo. Kaya kana mga butang o bahandi nga atong naangkon. Praise the Lord. Maayo man kana. Apan ko ng usa ka tawo madato nga wala pay Ginoo, lisod na siya. Mas maayo man tong mauna ang kabos nga makristohanon siya nga kabos sa dihang makabos makristohanon siya kabos, muswag gina siya. Ug sa dihang muswag siya nga kabos, muswag siya, makamaon na siyang mudala sa mga bahandi nga naa niya. Pero kung usa ka taong dato nga walay Ginoo, dili gyud na siya makamaong mo dumala sa bahandi nga naa niya. Kundili ang mga butang nga naangko niya, malagmit iya ginagamiton sa kahilayan. Lingaw-lingaw, kaon-kaon, inom-inom, dili gyud na niya madala ngadto sa gikahimutan sa Dios. Mao nag-iingon sa Biblia, kung kasaligan ka sa gagmayng mga butang, kasaligan ka usab sa dagko. Apan kung dili ka kasaligan sa gagmay, kinsa may mosalig nimo sa tinuod nga mga butang. Praise the Lord. Hallelujah. So ayaw lang mo kahiubos nako. Kamong naminaw karon nga mga adunahan. Dili tanan hinuon adunahan kay dunay mga adunahan karon nga nakadawat sa grasya. Nakaangko na sa giingon kaluwasan ug nahibalo na sila unsa ang pagkinabuhi. Gani niining panahon karon sa COVID-19. Praise the Lord. Daghang mga adunahan nga mitabang sa mga kalisod. Ang uban wala na muagi na sa ubang pamaagi, sila na mismo. Okay. Usa na gani ang atong senador si Manny Pacquiao, nakadungog ko nga siya na mismo may mga hatag, dili na niya ipiyal og laing tao. Kay kung laing tao mag-imong piyalan, dili na ihatag niya. Siguro mo hatag pero ginagmay pinisik na lang. Ngano man, tungod kay kanang tawhana, wala pa na siya sa grasya. Ang gihunahuna niya, maulang ang pag-angkon sama sa giingon the rich young man. Katong usa ka batan-ong dato, nga gisultihan siya sa Ginoo na ibaligya ang iyang mga kabtangan ug ang mga halin ihatag sa mga kabos. Wala niya mahimo kay ngano man, naa sa kasing-kasing ang pinakalabing importante, bahandi butang sa lapi. Walay Dios sa iyang kinasuluran. Praise the Lord. Sultihan ko ikaw, kung kwarta og bulawan ang imong tigumon, ang kwarta wala gyud na Dios. Pero kung unahon nimo ang Dios, diya sa Dios daghang kwarta. So mao ni mangigsuon. So ang 1 Timoteo 6:17 nagtudlo kini kanato alang sa mga bahandianon, mga dato. Nag-ingon siya, command those who are rich in this present world. Sultihin ninyo, ilabi na kung sakop sa simbahan, iwali itudlo gyud ni nga dili kita magpalabi-labi kay kasagaran sa mga kasimbahanan karon kung dunay dato, ang dato gyud mo'y matuman. Praise the Lord. Ang dato gayud ang tanang mga suggestion kay kung imong biklon, lisod na sila. So kinahanglan kitang mga pastor, tudluan nato kini sila. Kay mauni ang grasya sa Dios, nagatudlo kini sa pagdasig ug pagbadlong na sa verse 15. Okay. Sa verse 15 sa Timoteo, sa Tito chapter 2,
na nasa verse 15. Okay. Nagayon siya din, praise the Lord. Okay. Tito chapter 2 verse 15. Ingon siya din, these things are the things you should teach, encourage, rebuke all authority. O sa kuno to? Rebuke with all authority. Hallelujah. Ngunyan siya din, do not let anyone despise you. So kitang mga pastor, praise the Lord, dili unta kita masilip sa uban ba na naatay gipalabi-labi sa atong kasimbahanan. Dili unta ta masilip. Pero bisag dili unta masilip, masilip raman gihapon. Mao na ang tinuod, masilip. So trabaho nato ang pagtudlo sa mga tao. Okay, so kung dunay mga tao nga di mo tuon niini, nalabi siya. Mao na ang atong trabaho. Trabaho nato ni is to rebuke, to encourage with all authority. Praise the Lord. Encourage, rebuke. Okay, mao na siya ang atong trabaho. Dili lang kay dunay palabi-labi nato sa simbahan, mao ri atong tagdon tong mga dato, mao ri atong bisitahon tong mga dato, dili na mao. So ingon na Biblia, ayaw tudloi sila. Command those who are rich in this present world. Ang but pasabot ni ini ni Pablo kang Timoteo, kadtong sakop diha sa ilang panagtigom naay mga dato nga nahimong magtutuo diha kang Kristo. So dili ni siya literal na imo adtuon ang mga dato nga wa makasabot, imo badlungon tong mga dagko ug mga kwartahan nga ayaw. No, masuko na sila. So dinhi sa mga sakop sa ilang simbahan, gisultihan gayud nga ayaw. Sultihi sila. Ingon sa kadtong mga dato nining panahon na nga dili sila magmapalibalabihon nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God. Nga dili sila mulaom sa mga butang nga mga hanaw ra, kundili mulaom sila sa Dios. Okay, so mauna siya ang tinuod. So balik ko nako dinhi ang Marcos Kapitulo 10. So unsay giingon sa Ginoo, praise the Lord, pagkalisod. Okay. Iyon siya din sa Mark chapter 10. Praise the Lord. Iyon siya pagkalisod. Okay. Okay, din sa verse 23. How hard? Iyon siya, Jesus looked around and said to his disciples, how hard it is for the rich to enter the kingdom of God. Okay. So diha masabtan nato mga igsoon, dili basta-basta. So ibalik na ko sa 1 Timothy chapter 6, dinhi sa verse 18, alang sa mga dato, ingon siya, command them to do good. Sugo sila sa pagbuhat og maayo, to be rich in good deeds. Ingon nga mahimo silang dato diha sa gigharian sa Dios. And to be generous sa ilang pagadato, tudluan sila sa pagkamagihatagon, unwilling to share, andam nga makig-angay, andam nga mutabang. Mo na sugo sila, tudloi sila. Nga sa dihang mutabang sila, nagpugas sila kaayuhan. Sa dihang maghihatagon sila, nagpugas sila kaayuhan. Ug kun unsa may imong ipugas, muani karagayod. Mo na giingon sa Biblia sa Galacia 6:9, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo kaysa pag-abot sa insaktong panahon. Anihon nato ang mga maayong bunga nga atong ginapugas kung dili kita mubiya. Praise the Lord, hallelujah. Dili kita magkaluya sa pagbuhat. So kita nga mga nalig-on sa Ginoo, praise the Lord, manaa ka man o mawala ka man, atong batasanon kini nga magkamao ug mahibalo kitang maluoy sa uban. Dunay uban nga mga batan-on pagani gintong puso na, maluoy na sila. Praise the Lord. Okay. Maluoy sila. Na ako'y apo, nga akong apo si Casey, kanang magsakay mi sakyanan, na ay magbaligya sa amo. Nya mosulod mi og kanang Jollibee, na ay maglingkod ng mga bata nga mga yagit.
Saluya na lo, tagaan sa nako na lo, manggihatagon nga bata, maluluyon. Okay, so naay mga tao nga ingon niya na maluluyon. So mo lagi ingon sa Biblia, natudloi sila. Okay. Ingon siya, command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. Andam nga mutabang, andam nga muapaambit, andam nga muunong kung kalisdanan sa iyang kauban, kalisdanan sa iyang igsuon, kalisdanan usab ang iyang pagabation. Kung kasubanan man sa igsuon, kasubanan usab nga iyang pagabation. Maunay tinuod nga pagbati ingon nga magkastuhanon. Kalipay nimo, malipay sab ko. Kaguol nimo, kaguol usab nako. So mauna siya. So ingon siya, andam, willing to share. Ingon siya sa verse 19, in this way, niining pagiha, they will lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age. Unsa kuno to? Niining pagiha kung ikaw nagabuhat man niini, nagatigom ka, nagbahandi alang sa imong kaugalingon didto sa umaabot ng mga panahon, so that they may take hold of the life that is truly life, aron makaangkon kita sa kinabuhi nga mao gayud ang tinuod nga kinabuhi. Wow, praise the Lord, hallelujah. So kining kinabuhi okay, kining kinabuhi dili pagyud ni siya tinuod nga kinabuhi. Dunay tinuod nga pagkinabuhi kining lawasa. Praise the Lord. Kamo nga naganto sa lawas karon, padayon lang gihapon, pasalamati ang Dios. Kay kining lawasa natunglo naman gud ni apan dunay bag-ong lawas nga giandam sa Dios kanato. Mao ning giingon sa verse 19. Okay, ingon siya dinhi, so that they may take hold of the life that is truly life. So mao ning giingon dinhi, truly life, tinuod nga pagkinabuhi. So mga igsuon ko diha kang Kristo, praise the Lord, niining buntaga makita na gayud nato na dili lang ang Dios nagatudlo kanato unsay atong pagabuhaton, dili lang kay ang Dios nagatudlo kanato nga magkinabuhi kita nga maayo, apan nagtudlo pagayud siya kanato mahitungod ni ining giingon ang pagbalik niya. Okay, so isgutan usa nato na ako'y nadungog sa uban nga mga live streaming nagahisgot na sila mahitungod ining the Christ return. Okay, kanang gisgutan nilang rapture, tinuod na mga igsoon. Karong panahon na wala na gyud dili ka na makatago. Kung asa ka naman karon, stay where you are. Pabili na lang diha. Wala ka na mataguan karon. Okay, so walay lain natong kataguan kanang awit nga giingon, you are a hiding place. Hiding place. Si Kristo ra ang atong taguanan karon. Okay, so dinhi baliko nako ang Tito, nagaingon siya dinhi, praise the Lord. Okay, verse 13, while we wait for the blessed hope, samtang kita nagapaabot pa ni ining mabulahanong paglaom, the glorious appearing of our great God, usa ka mahimayaong pagpadayag sa usa nato kadakong Dios ug manluluwas nga mao si Kristo Jesus. Mga igsoon ni ining panahon na karon, kinahanglan magmata na kita kay ang grasya sa Dios wala lang maghatag og magpadayag og kaluwasan, wala lang magtudlo kung unsaon ang pagkinabuhi nga matarong, kundi gitudluan kita, gipahibalo kita nga mobalik si Kristo aron ako ikaw kitang tanan nga dili na makahimo sa pagtago niining kalibutan. Siya na ang atong taguanan. Naay saad niya nga giingon rapture, sakgaw. Praise the Lord. So ayo panganduya igsuon na mahibilin ka kung kinsa ka man karon nga nakadungog karon. Ang Biblia walay bakak bisan gamay. Tinuod gyud ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Walay bakak ang tanan nga gisulti, ang tanan nga gisaad tinuod gayud. Mubalik si Kristo gikan sa kapanganuran uban sa iyang mga minilyon nga mga anghel aron sa pagkuha sa tanang mga matarong, praise the Lord. Busa mga igsuon, dili matarong sa kalibutanong matarong matarong nga iya kang Kristo lang. Kaya ang pagamatarong nga iya kalibutan
dili kana madawat at tubangan sa gingharian sa Dios. Kaya ang pagkamatarong niining kalibutana, nag-ingon ang Isayas, trapo kana. Dunay tinuod nga pagkamatarong nga iyang ipadayag. Okay. Dini sa Roma, akong ablihan usa kadali ang Roma, Kapitulo 3. Pagkamatarong nga iyang ipadayag. Praise the Lord. Okay. Romans chapter 3. Okay. Dinhi sa verse 22. Romans chapter 3 verse 22. Kining pagkamatarunga gikan sa Dios. This righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all who believes. Okay. Diha kang Kristo. Kining pagkamatarunga na kinig gikan sa Dios nga miabot diha sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sa tanan nga nagatuo, to all who believe. There is no difference. Ingon siya, walay kalahian. Okay, so kining pagkamatarong kining nga iya ni Kristo. So mauna mga igsuon nga kining grasya sa Dios. Praise the Lord. Nagapahibalo na kanato na ang Ginoo mo balik aron sa pagkuha sa tanan nga mga gimatarong diha sa Dios. Sa tanan nga nagkinabuhi nga Dios noon. Sa tanan nga nakadawat diha sa kaluwasan. Okay. Kaluwasan pinaagi kang Kristo Jesus. So dili tanan kinahanglan igsuon kung kinsa ka man nga nakadungog sa mensahe karon, siguruha ka ng imong kaluwasan. Tan-awa panidi o kanang simbahan nga kanang imong gisudlan, gitudluan ka ba sa tinuod nga pagkamatarong? Nagtudlo ba mahitungod sa pamaagi sa pagkabalaan diha kang Kristo? Nagtudlo ba sa mga butang diin ayaw ka na buhata? Ayaw kini, diha kita. Nagtudlo ba kini? So ang ngayon gid nato nga sosyo nato kay dili na madugay mga igsoon kining hitabo karon sa COVID nga ato karon nga naabutan sa giingon pandemic, praise the Lord, virus. Dili lang sa usa ka nasod apan tibuok kalibutan, usa kini sa dakong ilhanan. Praise the Lord. Kung mga ilhanan ang atong tan-awon, daghang mga butang o mga ilhanan nga nahitabo na. Praise the Lord. Gubat, linog, gutom, o uban pa. Makita nato na din sa Ebanghelyo sa San Mateo, Kapitulo 24. Bisan gani sa 25 sa Lucas o sa Kapitulo 21. So makita nato diha mga igsoon. So kining dagan sa atong panahon, dili paulahi nga makabaton ikaw ug makaangkon ikaw sa giingon grasya or God's favor ug ang mga kaayo sa Ginoo, kindness of God. So mauna mga igsoon, kung kinsa man ikaw karon nga mibiya sa grasya sa Dios, dili paulahi balik sa Ginoo. Kay nag-ingon ra ba ang kapitulo sa Roma, kapitulo 11, ang Dios maayo sa mga nagapadayon, apan ang Dios dili maayo sa nagabiya kaniya. Romans chapter 11, ingon sa dinhi verse 22, pamalandungin ninyo, maayo siya ug istrikto siya, alang niadtong ingon siya nangahulog, apan kaninyo nga mga matarong ingon siya nagapadayon, maayo siya, kindness to you, provided that you continue in this kindness, otherwise you also will be cut off. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang verse 22, consider therefore the kindness and sterness of God is sterness to those who feel. Istrikto siya alang niadtong nagapamiya. Istrikto siya alang niadtong wala maninguha. But kindness to you, apan kanimo nga nagapaninguha, maayo siya kanimo, provided that you continue in His kindness, otherwise you also will be cut off. Basin bayaon niya usab ikaw mabiktima. So ingon ni ana mga igsoon, kinahanglan nga ato gayong sosyon ug ato gayong atimanon kini. Kay ang grasya sa Dios wala lang maghatag og kaluwasan sa tao, wala lang magtudlo sa iyang kinabuhi nga matarong Dios noon, kundi nagtudlo kini, nagpahibalo kini nga mobalik siya. Kay kining yutaa, kining kalibutana dili pa ning maong kalibutana. Naay kalibutan nga puno sa pagamatarong nagipangandoy sa mga tao nga magpuyo kitang malipayon nga wala ngay mga tao nga mga may uban nimo nga mga dautan. Kundi tinuod gayud nga mga Kristohano, tinuod nga pagkinabuhi matarong. Kaysa pagkakaroon lang daan,
kining kalibutan na nasagol ang tao. Maayog dautan nag-ipon ni ining kalibutan, came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprout and formed heads, then the weeds also appeared. Verse 27, the owner's servants came to him and said, Sir, don't you know, didn't you sow good seed in your field? Dili ba mga maayo man kining binhi nga gitanom o gipugas namo sa imong uma? Where then did the weeds come from? Kining mga sagbot din manigikan. Verse 28, mitingon siya, an enemy did this, he replied. The servant asked him, do you want us to go and pull them up? Pwede ba ni amo ning pangibuton o amo panglimpisahon? Miingon na Ginoo, no, he answered, because while you are pulling the weeds, samtang kamo nagaibot sa mga sagbot, you may rot up the wheat with them. Maapil ang walay labot. Ingon siya sa verse 30, let both grow together until the harvest. At that time, I will tell the harvester, first, collect the weeds and tie them in bundles to be burned. Then gather the wheat and bring it into my barns. So para kani sambingay kini. Sagbot og kining giingon trigo. So kinsa maning gisgutan dinhi nga mga anghel o mga tawo nga nagpugas. Mao ning mga pastor, mao ning mga lay workers, mga magwawali nagpugas. Ug sa ilang pagpamugas, walay sagbot nga naapil ni ining pagpugasa apan sa dihang moturok kini sa kinabuhi sa tao. Kun dili maatiman, moturok usab ang laing sagbot sulod sa iyang kasing-kasing. Praise God. Mao to nahitabo sa Matthew chapter 13 katong sambingay sa mga binhi nga gipugas, upat ka klase nga yuta, dalan, kabatuan, sampinit ug maayong yuta. Kumusta? Usa ra gyud ang naluwas. Ang tulo, dalan, kabatuan o sampinit, wala magsilbi ang binhi nga gipugas. Kay ngano man, dunay lain nga migawas ug mao'y milumos ug mipatay sa binhi busa mga Kristohanon paminaw kamo. Ayaw tugote nga lumsan ka sa gugmas kalibutan karon. Praise the Lord. Ayaw tugti kay baya ang pulong sa Ginoo, klaro gayud kaayo nga nagaingon siya, kun asa gani kuno ang agila, tuwa didto, kun asa kuno ang mga patay, tuwa kuno didto ang mga agila. Okay, mao nagiingon diri Okay. Praise the Lord. Asa kuno ang mga patay, tuwa didto ang mga agila. Okay, kadali lang ako sang iska ng akong Biblia. Okay. Unsa yubot pasabot niya ng patay? Unsa man ang patay igsuon? Okay, kanang patay mao ni. Praise the Lord. Asa kuno ang mga patay? Tuwa kuno didto ang agila sa Matthew chapter 24. Okay, verse 27. 28 di ay. Sa 28, Matthew chapter 24, verse 28. Wherever there is a carcass, asa gani kuno ang mga patay, there the vulture will gather. Nausab diha ang mga agila. Unsay bot pasabot ni mga igsoon. Praise the Lord. Nahinumdum ba mo sa Lucas kapitulo 9? Sa dili pa nako na ipasabot kining patay. Lucas kapitulo 9. Praise the Lord. Mayo pang patay kay higugmaon pa sa tao. Okay. Na dinhi nagaingon siya dinhi, praise the Lord. O sa katawo nga gustong muuban, niingon siya sa verse 57. Iyon siya verse 57, Luke chapter 9 verse 57. As they were walking along the road, a man said to him, I will follow you. Iyon siya, wherever you go. Jesus replied, foxes have holes, birds of the air have nests, but the Son of Man
has no place to lay his head. Unsa kuno to? Ang mga milo na ay mga lungag nga kapuy-an, ang mga langgam sa kahanginan adunay mga salag nga kapaulian, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Verse 59, he said to another man, "Follow me." But the man replied, "Lord, first let me go and bury my father." Yun siya, padtuas ako sa kong amahan kay maglubong ako uban sa paglubong kaniya. Verse 60, Jesus said to him, "Let the dead bury their own dead, but you go, yun siya, proclaim the kingdom of God." Apan kanimo, iwali ang maayong balita. Unsa kuno to? Dihayo sa katao nga gustong mosunod ni Jesus, apan nanangid siya sa pag-ingon, Ginoo, mosunod ko kanimo, pero pauli asa ko sa amo kay ilubong rabang akong amahan. Okay. Maayo pang patay kay ulion pa. Pero simbahan gani, imong ingnon ng tao, "Brad, manimbata." Ay, Brad, busy pa man. Pero mamatay gani ang iyang parinti, bisag layo sa kinog eroplano, muuli gyud na kay mutambong. Ang simbahan nga dili sa kinog eroplano, dili gyud adtoon. Pero adto na gani sa patay, bisag pag sa kinog eroplano, muuli gyud na kay mutambong. Maayo pa'y patay kay tambungan pa. So balik ko nako dinhi. Ang giingon sa Matthew chapter 24, kung asa ang mga patay, atuad didto ang manunukob. Mga igsoon, sa may patay. Okay, ang patay nga, ang buot ipasabot nga patay dinhi sa Luke chapter 17, ato usang tan-awon, Lucas kapitulo 17. Praise the Lord, hallelujah. Tan-awon sa nato Luke chapter 17. Verse 26. Makita nato dinhi. Okay. Just as it was in the days of Noah, so also will it be in the days of the Son of Man. Ayun siya. Chapter 17. Okay, verse 26. 26. Verse 27. People were eating, drinking, marrying, and being given in marriage up to the day Noah entered the ark. Then the flood came and destroyed them all. It was the same in the days of Lot. People were eating, drinking, buying and selling, planting, building. But the day Lot left Sodom, fire and sulfur rained down from heaven and destroyed them all. So it will be just like the sun the day the Son of Man is revealed. Iyon siya din On that day, no one who is on the roof of his house with his good inside should go down to get them. Likewise, no one in the field should go back for anything. Verse 32, remember, Lot's wife, hinundumin ninyo ang asawa ni Lot. Whoever tries to keep his life will lose it, and whoever loses his life will preserve it. I tell you, on that night, two people will be in one bed. One will be taken and the other left. Two women will be grinding grain together. One will be taken and the other left. Verse 37. Where is your Lord? They asked. He replied, where there is a dead body, there the vulture will gather. Praise the Lord. Hallelujah. Laklaruhon na lang nato ni kung asa ang mga patay at tuang manunukob. Igsoon ang 1 John chapter 2 verse 15, 16, 17. Mauna ang patay. Tanang butang sa kalibutan patay. Praise the Lord. Hallelujah. Kung nahigugma ka sa mga butang ng kalibutan na patay, naadiha ang manunukob. So kasagaran sa mga gipang tukob, unsay but pasabot yan ng gitukob, nangapildi. Wala sila klaro kaluwasan, ngano nangamatay sila nga wala gyoy Ginoo. Ang ilang gipalabi maurag yud ang mga butang niining kinabuya. Mao tong diretsiyang man. Gibiyaan niya ang Ginoo nga mao'y tag-iya sa kinabuhi. Giuna niya, gigugma niya ang mga butang ubahan di nga naangko niya. Dato siya. Praise the Lord. So ingon niya ang mga igsoon. So ang Ginoo Mateo sa dinhi sa Tito, nagatudlo kini kanato dili lang
nga nagatudlo ang grasya sa Dios may tungod sa kaluwasan, dili nagatudlo siya unsaon ang pagkinabuhi kundi nagatudlo siya nga mobalik ang Ginoo. Kadtong nagabuhat og maayo, magadawat usab og maayo. Ag kadtong nagabuhat og dili maayo, mahukman gayud siya. Busa igsuon ko diya kang Kristo, dili paulahi. Kamong naminaw karon pamalandungi ang mga butang nga iyong nadungog. Dili reliyon nga akong giwali. Si Kristo ang akong giwali. Walay reliyon nga muluwas sa tao. Si Kristo ra. Nag-ingon siya, I am the way, the truth, and the life. No one came into the Father but by me. Walay tao nga makaabot. Praise the Lord. Si Kristo ra gyud ang dalan. Si Kristo ra gyud ang kinabuhi. Mga igsoon, mintras makawali pa kami, buhaton gayud namo ang pagwali. Wala mi nagahuna-huna kung kinsan tawhana, mutabang namo, Dios ang among magtatabang. Dios ang atong paglaom. Dios ang ato, tanan ang ato. Maulang igsuon, kining katapusang panahon, dublihon nato ang kainit. Praise the Lord. Dublihon nato ang kainit sa atong pag-alagad diha kang Kristo. Amen. Praise the Lord. So, mga igsoon ko diha kang Kristo, ning abot siguro ang panahon na ato na usab nga tapuson kini o karong gabi magapadayon kita. Maula nga subaybay. Salamat kaayo sa inyong pagpakig-uban. Salamat kaayo sa inyong pag-subaybay kanamo ug labaw sa tanan nga inyong gidawat ang pulong sa Ginoo karong panahon na. Dili kita mo kumpiyansa tungod kay ang gisgutan nako nga ang pagbalik sa Ginoo. Praise the Lord. Sa usa lamang kapag pamilok mga usab kita. Okay, mausab kita. Kining atong lawas nga madunot, ilisdan og lawas nga dili madunot, maunay atong paglaom. Busa kinahanglan magkinabuhi na kitang matarong karon. Kamong naminaw pamalandungin ninyo. Unsa man ang inyong mga binuhatan, unsa man ang inyong pagkinabuhi, hilaki og mahimo. Pamalandungi, dili na ulay di pa ulahi. Unsa man kakasikat karon, unsa ka man kabahandianon karon, kanang mga butanga dili na makatabang nimo. Dili na makatabang nimo. Praise the Lord. Moabot ra bang panahon, praise the Lord, ni anak kita sa pinadayag. Minarkahay na ha, minarkahay na. Na. Praise the Lord. Kung mahitabo man gani kanang nadungog-dungog nato na karon na dunay bakuna kanang gitawag the digital medicine or the digital vaccine. Praise the Lord. Dili ka na makatravel kung wala ka ni anang certificate sa vaccine. Wala ka wala kay microchip. Maunay lisod pagbantay gisuon. Ang mga tao nga wa gyud makasabot ni ana, willing sila. Pero kitang mga nakasabot ni ana, praise the Lord. Hallelujah. Amin ba mga igsuon? Okay, so nagapanginaot ako nga inyo gayong gisagop ang mga butang nga akong gisulti diha kaninyo. So karong buntaga, isara nako sa mga pagampo. Ginoo, salamat nga mga pulong nga ilang nabati, dili kini mawala og makawang kundi magapabiling buhi kanila. Ug himuha Ginoo nga sa ilahang pagpaminaw ihatod gayud kini sa grasya nga imong gipaambit kanila. Grasya sa kaluwasan, grasya nga magatudlo kanila unsaon ang pagkinabuhi, o grasya nga magatudlo sa imong pagbalik sa mga butang Ginoo nga angay nimong ikalipay. Ug salamat Ginoo, panalangin ni ang tanan nga nagapatalingog. Panalangin ni usab Lord, kung aduna may nagmaluyahon sa panglawas, aduna may nagmasakiton, nagaampo ako Ginoo, banguna siya sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon. Ug salamat Ginoo sa kayuhan nga yang naangkon ini nga adlaw sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Maayong udto kaninyo mag-igsoon na taas-taas ang mga mensahe tungod kay nagato ako nga ang Dios maoy nagahatod kanato niya ng mga bahina. So alang sa ato mga viewers, praise the Lord. Okay. Ang cellphone cling. Cellphone. Tanawa daw dihabi. Tay tanaw na to kay diri. Hanap-hanap sa akong mata.
Yeah, right, butang kling. Okay. Okay. So dinhi. Okay, praise the Lord. Okay, niya dinhi makita nato ang atong mga viewers. Si Ay Molina, Molina Traveler, Chan Traveler, si Bobot ni, other are watching video. Salamat kayo bot. Si Linlin, kumusta mo diha? Ang mga bata ni Adiri. Okay, praise the Lord. Okay, si Josephine Ulango Tayag. Ingon siya din salamat sa pulong, Pastor. Ingon siya, salamat sa pulong. Okay. Niya si Christine Joyce Guri. Ingon siya, thank you, Lord. Ingon siya. Okay, si Maribet Nasol Tayag. Ingon siya na salamat kaayo sa mga pulong, Pastor. God bless you, Pastor, and to your family. Salamat kaayo, Sister Maribet. Si Rosalie Guedes Nunisa. Ingon siya, amen. Salamat kayo, Pastor Dodong. Salamat sa buhay na pulong sa Ginoo. God bless all. Ingon siya, God bless us all. Si Marcela Yang, salamat kaayo. Ingon siya, Pastor, sa imuhang pulong na bless kaayo ni. God will bless you and your family. Okay, salamat usab kaayo, Sister Marcela Yang, sa imong pagsubaybay ka nato. Okay. Makapanalangin kay ngano pulong man sa Ginoo kini. Ang matud pa niya wala pa di ay say something so the City Cathedral of International One Way Outreach Tagum knows you're here. Ingon siya. Say it's related to the City Cathedral of One Way Outreach Tagum. Okay? Ingon siya. Okay, si Marisa Balisa. Ingon siya, yes Lord. Si Carlos Arangcon, ingon siya, amen. Praise Lord. Salamat kayo, Sister Marisa Balisa o Brother Carlos Arangcon. Okay, ganyan buntag. Salamat kayo sa Ramos family nga nakikita usab sila kanamo dito. Salamat kayo sa inyong mga gasa. Okay. Dinhi makita usab nato si Wing Molina. Ingon siya, God bless you, Pastor and family. Salamat for sharing the word. Okay, ingon siya si Bobot, to God be the glory. Ingon siya, have friends who should see this video. Share it with them so they can watch too. Okay. Si Marites Sansano, oy Sister Marites, kumusta mo diya si Brother Sunny? Ingon siya, thank you Lord. Kumusta mo ni siya ang atong chairwoman sa lihi sa mga kababaynaan. Og si iyang bana si Brother Sunny nga buutan usab moy ato ang chairman sa ISMAG. Sa ISMAG is emoji, strong man of God. Okay. Si Darwin, nakita ka nagtanaw di ka diha sa pantukan. Okay, si Darwin Samora Muli is watching. Si Eddie Lucero. Okay, sa Cebu man siguro ni. Cebu, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. God bless you all family Jesus. Ingon siya. Okay. Genesis Young, ingon siya, thank you for the word. Watching from La Union, Davao Oriental. Uy, salamat kayo mga taga La Union. Kumusta mo diha? Okay, gimingaw sab ninyo o nagapanginaot kami na mahibalik pagayod ang normal ug makabisita kami sa inyo. Okay, sa Kalan Cordoba One Way. Ingon sila, salamat sa pulong. Okay, mga taga Kalan, kumusta mo diha? Praise the Lord. Okay, so makita na to din na ingon si Marcela Yang, ingon siya, amen. Praise God. Ingon si Marcela Yang. Okay, niya pagidiri si Nelia. Okay. Si Nelia Gubgulad. Okay, Nelia Gubgulad. Ingon siya dinhi, praise the Lord. Nelia Gubgulad na Noha Abot. Ingon siya, amen. Si Lydia Biligas. Ingon siya, amen, Pastor. Si Michelle Aguilar Tan, okay, is watching. Okay, si Phil Engine. Okay. Ingon siya, salamat. Kini si Phil Engine. Di ba niya sa taga-kuan ni Timog? Dili ni Timog? Phil Engine? Dili. Asa ganin, no? Ingon siya, amen. Salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. God bless. Si Chris Kotamura of Chabelio. Ingon siya, salamat, Pastor. Si Marilan Tayag. Ingon siya, maayong buntag, dalaygon ang Dios. Salamat, Pastor, sa mga buhing pulong. God bless. Okay, si Pastor Carling, ingon siya, Carlito Kimpan is watching.
Pastor, kumusta ka diya? Kumusta si Mrs. Pastora? Kumusta mga kabataan o mga apo? Hallelujah. Okay, si Junjen. Okay, si Junjen. Ingon siya, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Okay, si John Banjula atong buutan nga gisuon na dali ra gyud natong sugoon og dali ra gyud nato ni si John Banjula mao ni nga among gisaligan dinhi sa water system. Okay, salamat. Ingon siya, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. God bless all. Okay, salamat. Ingon pa din si Pastor Carling Kimpan. Bless Sunday, Pastor. Oh, salamat, Pastor. Nga nagsubaybay ka po din sa ato. Ingon din si Panlaan, John Paul. Na si Panlaan, si Erin Gold. Nituliano Barnilio. Okay, praise the Lord. Lisod na natulito ko ng mga pangalan no, Erin Gold, Nituliano Barnilio. Ingon siya, salamat kaayo sa mga pulong, Pastor. Amping sa kanunay. God bless, Pastor, and your family. Si Lunel Mosanto Lunel. Okay, Lunel. Ingon siya din ambot ang taga niya, Cebu siguro ni. Salamat sa pulong, Pastor. God bless sa One Way Cathedral. Si Ricoy Ann. Ricoy Ann. Ingon siya. Kini si Ricoy din si Brother Ray ni. Ni si Brother Ray. Brother Ray. Morning amo ang Korintian dire sa simbahan. O dili lang sa simbahan sa among mga panimalay ug uban pa nga tawagon ni siya. Abtik ni siya buutan ni nga igsuon. Dali nila mo sugon usab din simbahan labi na mga katunon. Mo ni siyang gitawag na mo the Spider-Man. Okay, si Rico yan. Salamat sa pulong, Lord. Ingon siya. Salamat sa pulong, Lord, mga among nadungog. Salamat, Pastor Dudong og sa tibuok nimong pamilya. God bless. Okay, niya si Michelle Aguilar Tan. Ingon siya, good morning, Pastor. Salamat usab sa pulong. Okay, so atong igsuon na si Tuyong na hinumduman ako, miuli na siya sa Ginoo. O dugay-dugay po to siya diri sa atong simbahan. Nag-atiman po to siya dinhi sa ato o nagtuo ko nga karon siya naa na gayud siya diha sa mga maayong kahimtang sa pagkinabuhi-uban sa atong Ginoo. Okay, so dinhi makita nato diri na si ingon si Michelle Aguilar Tan. God bless, Pastor, sa imuha tibuok pamilya. Okay, salamat kaniyo Rosalie Arabijo Ramos. Okay, ingon si Rosalie Arabijo Ramos, ingon siya, thank you, Lord. Si Marisa Balisa, ingon siya, salamat nindot nga mga pulong, Pastor. Okay, basta pulong nindot gina siya. Okay, si Brother Sani Batuti. Okay, Brother Sani. Okay, tama to si Brother Sani. Kumusta man mo diha, Brother Sani? Kumusta ang pamilya? Okay, salamat kay Brother Sani. Ingon siya, amen. Si Carlos Arangcon, ingon siya, salamat kaayo sa mga pulong na amo nang nadungog karong buntaga, makapalig-on sa ato pagkinabuhi sa matag adlaw. God bless. Okay, niya si Ricoy Ann. Okay, Brother Ray, ingon siya. Brother Ray, si Ricoy Ann is watching. Okay, si Mili Odong. Kumusta si Mili? Taga Davao ni. Taga Buhangin. Mili Muli. Ingon si Sister Muli. Praise God. Kumusta man si Dodong Mel? Mga apo, mga bata. Okay, sila mga bata to. Ingon Mili Muli. Ingon siya, praise God. Thank Pastor for the word today. Okay, si Sani Batuti. Nabasa na ko ni siya. Amen. Si Cheryl Saganay. Ingon si Cheryl, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. Okay, si Julie May, share the stream. Okay, John Osoy, salamat sa pulong, Pastor. Makapalig-on gayud sa atong pagsalig sa Ginoo. Aril Amugis, okay. Kini si Aril Amugis. Kini mga Amugis family, diyan ako ni makitaan sa diri sa ibabaw sa Mawab. Kalimod ay. Ito na yung lugarahan ay Santa Monica. Kini mga Amugis o si Aril Santa Monica bagan siya. Ingon siya, amen, watching from Santa Monica. Oh, niya din kasulat ay Santa Monica Mawab. Okay, so si Elias na Amugis. Okay, mo gihapon ni mga Amugis family. God is good all the time. Amen. Si Sirame, ingon siya, Sirame Romano Mata Bintula. Ingon siya, God bless Pastor Bintula family from Agusan del Sur. Uy, layo-layo.
from Agusan. Okay, salamat kaayo. Okay, o uban pa nato na mga kaigsuonan. Okay, salamat kaayo sa ato mga kaigsuonan, labi na sa Butuan, si Pastor Alexis Montilla. Pastor, kumusta ka diha, Pastor? Okay, salamat kaayo, Pastor, og sa atong mga area overseer nga nagasubaybay karon sa New Bataan, si Pastor Fred Aguilar, si Pastor Jojo Villarino, ato ni mga area overseer, si Pastor Lito Luna, si Pastor Carling Kimpan, si Pastor Diwani atong bag-ong area overseer, Pastor Diwani Castro. Kumusta diha ka, Pastor Diwani? Okay, kumusta mo diha? Okay, og si Pastor atong bag-ong na-install si Yoyon Cano. Og ang atong mga pastor nga sakop usab nato kaniadto dito sa Surigao Sur, Surigao del Norte. Sa Surigao del Norte si Pastora Judith, usa sa atong mga mabtikon ug butan nga area overseer, og si Pastor Tony Ason nga bagong na-install nga district overseer. Okay, kumusta mo diya, Pastor Ason? Ang mga taga Kantilan, kumusta? Kumusta mo? Si Pastor Alex, si Pastor Rosano. Pastor Rosano, kumusta mo diha? Ang iyong pamilya, kumusta mo diha? Okay, og salamat kaayo sa inyong pagsubaybay sa ato dinhi. Okay, niya pa diri si Julie May Ardenes. Okay, siya salamat kaayo sa pulong, Pastor. God bless. Okay. Og dinhi sa si Sierra May Romano Mata Bintula, member of Pastor Cyril Pagas. Taga Kuanda ini, taga Manggurayan. Kumusta ang mga taga Manggurayan? Kumusta si Pastor Cyril? Kumusta ang mga taga Manggurayan, atong mga kaigsuonan diya sa Anitapan? Okay, si Pastor Vicky. Uguban pa diya si Pastor Lapi, ang atong area overseer. Praise the Lord. Kumusta mo diha? Salamat kayo. O nagapanginaot ko nga magpaluyo usab kamo sa pagampo namo, o paluyo usab kami sa inyong mga pagampo. Og daghang salamat. God bless us all. God bless you. Sa atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y